RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbog duwa nga matapos lang sa usar ka hugna. Mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadalaning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguan lang ko ninyo sa pangan nga Tin. Hingkod ang pangidaron, minyo ug may duha ka anak. Taga Manila gyud ko, apan ni anak ko karon magpuyo sa Zamboanga City. Kada adlaw gyud ko mamati sa inyong programa. Mao nakasabot na kahit ko og Binisaya. Gipa-translate ko na sab sa puong Binisaya ang akong suwat aron nga mas masabtan ninyo ang akong suliran. Punto legal kini. Kabahin kini sa kasal namo sa kumbana. Aron inyo sabtan, sugdon ko diyang didto pa kami sa Manila. Ingon ini ang mga panghitabo. Tin, pakasal lang ta. Ha? May nadunggan ko nga may kasalang bayan ni sa Manila karong Valentine's Day. Libre ang mapakasal sa mga nagpuyo-puyo lang. Ha? Uy, kaduol na anak. Nga kinahanglan pa man ta mangandam anak. Sama sa pagpangandam sa itong mga requirements. Sama sa birth certificates na to. Sinumar. O may seminar pa manggani siguro na. Wala ko na kinanglangan sa kasalang bayan eh. Saywa. Kanang tanan? Dili na ta pangitaan? Oh, di na ko ta lisulisuron. Aron lang makasal ang mga nag-iipon ng daan nga may mga anak. Kanya, may duha bita ka mga anak. Di, pasara kaya ta. Kaya maamang ko na i-prioritize ang dugay na nga nag-iipon nga may mga anak. Klaro ha sana, oy. Kung maubag yun na. Ikaw may paklaro riha kung willing ka bagyo mo pakasal ako. Oh, siyempre, oy. May anak na gud ta. Oh, kung mo na, pagandam. Eh, maapil ta sa kasalang bayan. Congratulations! Salamat! Kasaligit natin. Maog yun, Lloyd. Maaari nyo nang halikan ang inyong mga kabiyak. Kiss ko to eh. Day, sabadya eh. Sige na bitaw tag-kiss-kiss. Ay, bahala ka. Kiss ko eh. Kiss ko ha. Mahal kita, Ten. Mahal
mahal din kita, Lloyd. Lloyd, kumusta ko sa barangay? Kung nanaba ko ang atong mga requirements sa pagpakasal. Kumusta naman itong ipadaan mong request sa inyong Sambuanga? Nagpadaan mo kong request, pero anong kinahanglanon pa na nila nga umanam tag-fill up na to, pagpakasala to? Oh, siyempre, lagi. Kaya man kita mo submit atong mga requirements di ang gikasalta sa kasalang bayan. To follow naman lang itong atong mga requirements, di ba? May gani, kay gitugutan ta. Mong i-complete na to, uy. Kaya basig, mapawalang bisa unya ang atong kasal. Sa? Sige, nagpaabot to. Ha? Ano sa man na? Din akong birth certificate nga akong gi-request gikan sa amo. Oh, Gatod ganiya sa courier sa among gitrabuan ganiya. maayo day noon. Ako niya ng tan-aw ron, ay humana to panihapon. Hala? Wa man ni magkatugma ang birth certificate ni Lloyd sa iyang gifill-upan sa among pagpakasal? Sayop yun. Dili mao ang iyang pangan. Og ang spelling sa pangan sa iyang mama, sayop. Og dili pag yun mao ang middle name sa iyang mama. Oo, dala awag gud ni Lloyd Ang spelling sa pangan sa imong mama, usa lang ka letter L ang imong gisuwat. Servilana. Unya, kay duha man lagi di ay ng letter L ang iyang pangan. Kung basahon, Serviliana, unta. Uy, Unya, ang middle name sa atong birth certificate. Ang imong gibutang kay Francisco. Unya, Mendoza man lagi di ay siya sa imong birth certificate. ha? Gipasagda na lang to namong mga sayop-sayop nga entry sa among marriage contract. Ang importante namo ato higayon na nga nakasal nami. May bendisyon na ang among panagtipon kay may duha na baya mi kabuok anak. Apan sa nagkadugay ang among panagtipon, nausab ang akong bana. Ulio na lang ko niyang hubog og nasakpan pa nako nga nagsyabo. Naadik na di siya o pasakitan ako niya. Hangtod nga nakigbuwag ko niya og nagtrabaho ko. Unya, We, tinuod? Naminyo na ka? lagi, di man kamutuon ako May duha na gani ko ka mga anak. Di mo kong kailhan nga minyo og may anak ka na. Masayot na noon tag panguyab ani. Pero buwag namin sa akong bana. Oh, kun mao na, pwede pa di ay? Ha? Pwede ba kung manguyab ba? Kay buwag na mo sa mong bana. Brian. Uy, butan ba inas Brian, day? Nya, kugihan. Nakita bitaw nako. Nakita nako niya ang gusto kong maoy hiyas unta nga ako mabana. Da, pansaon taman. Dili man si Brian ang ako nabana. Pwede naman good na, uy. Kay buwag naman mo si mong bana. Mahadlo ko day nga makaamong ko og taw.
Kay basig mayabag niya ang utok at bana, nya hilabtan mi ni Brian. Ay, sus ka sayon, anak, uy. Palayo mo nga di mo matultulan ni Lloyd. Ha? Tin, kining mamaulit sa Mindanao sa amo. Unsa? Dito, dili na tingalit na matultulan sa imong kanhibana. Brian, Sige na, Tin. Magpalayo ta din sa Manila. Mamaulit ka sa amo sa Mindanao. Og dito, magsugot og bagong kinabuhi. Uban sa duha mong ka mga anak. Og isipon ko na sab nga mga matuod kong mga anak. Brian. Na ako'y sorpresa ni mo yan. Unsa mo na? Murag, mawa akong kakapoy ani gikas trabaho, da? Sure gid ko nga mawa ang tanan nimong kakapoy tungod ani. Unsa man ni? Uy, pregnancy test? Oh, Bri. Nagpiti ko. Og positive. Mabdus ko, Brian. God! Tin, ang dugay ko nang giampo nga magkaanak yun taga-ato, Tin. Oo, magid. Gihatag na gyud naton sa Ginoo, Bri. Pakasal na ta, Tin. Ha? Nanganak na ko karon sa among anak sa akong gikaipon ug malipayon kay kuuban niya kay pinangga kay niya ang akong mga anak. Bisan ang duha ko ka mga anak sa akong ex-husband, gusto na lagi unta nimong pakasal. Apan naglibog pagyud ko bahin sa akong kasal sa akong bana. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, nakasal mi sa kasalan ng bayan sa Manila. Ug wa mi mga birth certificate adto ug uban pa mga requirements kay to follow na lang. Wa sad mi parents nga nitambong sa among kasal. Valid ba ang among kasal? Ikaduhang pangutana, pagabot sa birth certificate sa akong bana, daghang sayop. Dili mao ang iyang middle name. Sa among kasal, ang iyang gibutang kay Francisco. Sa iyang birth kay Mendoza. Ma-invalid ba ang among kasal? Ikatulong pangutana, ang name sad sa iyang mama sa among marriage contract kay usaray letter L, Cervillana. Apan sa iyang birth certificate, duha ang letter L, Cervilliana. Makaapekto ba ni sa among marriage contract? Ikaupat ka pangutana, tungod sa kadaghang sayop sa among marriage contract, kung magkuha ko og sinumar, mugawas ba gyud nga siya ang akong bana? Pwede ba nako siyang mareklamo sa pagpamakak tungod sa mga sayop niyang gi-fill up sa among marriage contract, basin gituyo to niyag sayop? Ikalima o katapusang pangutana, buwag na mi sa akong bana, dugay na, ug may anak na gani mi karon sa bag-o na kong kaipon. Pwede pa ba kong magpakasal sa akong kaipon karon kung mapamatud-an nga invalid ang among kasal sa akong bana? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Tin. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan o ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problemang may punto legal. Of course, kanang mga emotional nato nga mga problema, usahay, nakakabit maginis mga legal natong mga pangutana. Ay sus, i-appeal nagpadala inyong mga pangutana kabay na ninyong mga emotional nga mga problema. Kanang mga personal nato mga problems, ay sus, ipadaoy, maminaw ta. Ato nang
nang hisgutan, ato nang suwayan, ato nang pangitaag kasulbaran. Og di gani ay ngita taglain oy, nganong di tum text ba, ngam din natoy lain ba nay daghan din ha. Di magool guys, mao na ay mo sigig sapot-sapot, ay sigig maoy, undangin ang tagay din ha. No, hangover ay makuha na to ana, mabati patagnaw mo sigig hilak. No, malusyang tagsamot ana, ayaw, ma-hurt gani ta. No, dapat pariha mo nako, saputon gani ko, ma-hurt gani ko, masakitan gani ko. Kibaw mo, magpagwapag yun ko. Anaon gyud na nako. Amura gyud na ako ang kanang buhaton kay samot kay para luoy na kay tagnaw nagsakit patason ni. Tanon ako sa amin dira bati pagud kay tagnaw na. Double trouble ta na guys, dili ta ana. Di ta magpadas mga problema sa kinabuhi. No, problema na. Sus, naanay kasulbaran tanan. Usas mga pamaagi para masulbad ni ipada ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kiniyang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. No, kumusta lain-lain og klase-klaseng pamaagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat ug mga suliran diri nato. Kumplituhan lang gid ang mga detalye para mas maklaro ang amo ang mahatag nga tubag ug tambag ang inyong mga pangutana, no? Kitang tanan naagyud tay mga lain-lain nga mga giagian nga suliran. And kami mapasalamaton mi nga tungod sa inyong mga gipadang suwat, kami nahatagan og higayon, no? Kaming Dr. Obra, kaning ato ang mga staff sa RMN, nahatagan mi og higayon nga maka-reach out ninyo, nga makahatag og tambag og tubag, no? Makalipay kaayo huna-hunaon nga kanang bisan pa man no sa kakadiyot aning ato ang programa nakahatag mig tambag og inspirasyon gyud ninyo. Salamat kaayo sa tanan nga nagpadayon og pagpaminaw, pagsubaybay gikan pa silang mga lolog, lola, ilang mamag, papa, tiyo, tiya, hangtod sila na pod, no? Ang naadik sigig paminaw sa ato ang programa. Salamat kaayo ninyo. Sa panahon pa nga si Tita Lourdes Libres Rosaroso gyud, wa gyoy makalabaw, way makatupong. Siya gyud ni, no, nagpasimono ani nga programa, naagyod mo, nagsubaybay mo, hangtod ganing sod ko, ug ako ang partner sa una nga si Dr. Randolph, ug karon tuod man kaming Dr. Obra, naagian man tuod tag mga dilubyo, mga pandemya, wa gyud mi muundang aning ato ang programa. Gipangitaan gyud ni natog paagi, no, nga maabot gyud masking asang dapitas kahanginan sa ato ang tanan nga mga sukintig paminaw nga dili mo na mo mapakyas ug padayon mi nga muhatag og tambag ug tubag sa inyong mga pangutana. Thank you kaayo sa inyong suporta ug sa inyong pagmahal. Salamat sad kaayo sa tanan nato mga likers and followers, sa ato ang RMN nga mga followers kay dinha na ninyo gyud mapaminaw ang ato ang mga programa matag adlaw no ug sa tibuok adlaw pagyud, including kani nga to ang programa kini ang akong suliran. Palihog og like sa ako ang Facebook account, no, or sa ako ang Instagram ug Twitter account. Kilay is life, good attorney, so beautiful, from Padre Burgos, Southern Leyte, ingon si Sofia Campilan. Di jud ko pwede di ko mangilay dahil kay tinuod. Kilay is life, no? Kagwapa sa kong idol, nice to meet you, idol, God bless. Almera Abeliana, yes, maskig na atas Facebook ba, nice to meet you, gyud gihapon, no? Taga-asa manis Almera, usay ako maguni ipang-click yun. San Carlos City, Negros Occidental. Works at Edi sa puso mo, charing. Charit, sunday kay ka Almera, ha? Hi, attorney, gwapa kay ka, Berna Deswaquido Homesilio. Kagwapa ni mo, ma'am, pa-shoutout ko sa taga Pamplona, Negros Oriental, Anali Cadiente. Hi, attorney Elaine from Jelly Rose Ibanez to your. Kagwapa sa kong idol, attorney, always be ako maminaw sa imuha. Mga tambag, ma'am, salamat kaayo from Matrel Shell. Hello ninyo, Berlinda Bolastig and Sofia Lorraine Alim Polos. Kinsa may letter sender na to karong adlaw? Si Tin from Manila or Zamboanga City. Nating ini sa Manila ron. Pero taga Zamboanga, bali di ay Manila gyud siya. Pero naa siya ron sa Zamboanga City. And everyday siya maminaw sa atuang programa mo ng kasabot jud
jud kuno kaayo day siya Bisaya. Chavacano na day niyang nakatunan. Gipa-translate ko na sab sa pulong binisaya. Ang akong suwat aron na mas masabtan ninyo ang akong suliran ko no. Ingon siya, no? Ingon si Tin. So una niyang pangutana, kabahin man ni atong iyahang bana ex-husband. Nagpakasal man ni sila, unya naglibog siya kay nagkasal sila atong kasalan ng bayan sa Manila. Wa daw sila'y birth certificate ug ubang requirements giingnan nga to follow na lang. Wa po'y ginikanan nga ni tambong atong ilahang kasal. Valid ba imong kasal? I think mo yung kagkasalan ng bayan, ang kana mo mga local government unit sama sa Manila. Even there is sa Cebu, no? Cebu City, Lapu-Lapu, Mandaue. Mubuhat na sila og kanang gitawag na mass wedding. Nganuman, tungod kay sigun sa ato ang mando, no, sa ato ang konstitusyon, ang basic na social institution gyud ang pamilya. Ang pamilya magsugod gyud nas kasal. And ato gyud nang gi-encourage nga mahimong legal ang kanang mga union nga mga pagpuyo, no, nga mga nag-live-in nga wa pay benepisyo sa kasal nganuman. Kay labi na kung makaanak na, no, unya nanay mga katigayunan, lahi ang katungod sa usa ka legitimate kumpara sa illegitimate nga bata, no, ug ang sa asawa pod legal pod nga wife mo nang i-encourage na nila na aslay mga ingon ana, no. Unya, so duda na ko muna imong pasabot nga kasalang bayan mas wedding to. Dili man gud unta na pwede nga makasal mo nga way mga requirements. No, so di pog ko katubag kung valid ba tong inyong kasal not unless mukuha mo og marriage certificate or certificate of no marriage kanang sinumar para sa imong kaugalingon para matan-aw nimo kung narehistro ba. Narehistro man ganito, naa gani kay marriage certificate or certificate or no marriage nga o certificate of marriage, no, sa imong sinumar, then valid to ang kasal kay narehistro man. Ikaduhang pangutana, pag abot sa birth certificate sa akong bana daghag sayop, di mao ang middle name sa among kasal, ang iyang gibutang kay Francisco, sa iyang birth kay Mendoza, ma-invalid ba inyong kasal? Dili ma-invalid, pero naalay mga typographical error sa entry sa imuhang marriage certificate nga pwede ninyo makorekan sa pinaagi sa pagpakita sa imuhang sakto nga birth certificate. Ikatulong pangutana, ang name sab sa iyahang mama sa marriage contract kay usaray letter L sa Servillana apan sa birth certificate duha Servillana. Makaapekto ba gyapon na sa marriage contract? Like I said, dili typographical error ani basa gani nimo maumaurang basa, no, so pwede ra gyud na siya ma-correction of entry. Ikaupat nga pangutana tungod sa kadaghang sayop sa marriage contract. Kung magkuha kog sinumar, mugawas ba good? Yun nga siya ang akong bana, pwede ba nako siyang mareklamo sa pagpamakak tungod sa mga sayop niyang fill up sa imong marriage contract basin gituyo niyag sayop? Halaha, basin pud siya, wa pud siya kabaw nga Mendoza de siya, nagdahom siyang Francisco siya. Para makuha nimo ang imuhang sinumar, i-entra didto kung unsa gyud ang pangan nga iyang gisuwat kato sa inyong marriage certificate para matan-aw nimo na rehistro ba to or wala. From there, pwede ninyo na makorrected o gusto ka. Ikalima o katapusan, buwag naman ni sa mong bana, di na din siya, pasagda na lang to na to. Di ay no, takto, buwag man din ni sila. Ug may anak na gani, sa bag-o na kong kaipon, pwede pa ba kong makasal? Sa akong kaipon ron, kung mapamatud-an nga invalid ang among kasal sa akong bana, mahibaw-an ra gyud na nato kung invalid kung iniguha ni mog sinumar, using the entry nga gigamit sa imong bana katong nagpaminyo mo pagrehistro ninyo sa inyong kasal, mugawas gani nga minyo ka, ikaw, na kay entry sa marriage, di pa ka pwede magminyo anang imong kaipon karon until magpaanal ka. Dili ka pwedeng maminyo. Nganuman, kay naamang kay registered marriage, di ba? Kasado pa man ka, kay nakasal man to, maski pag may dili valid, pero the only way para ma-invalidate na is imong ipaanal. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gyapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw.